Hi guys, for today's video, ako among tuluan guys. Ako ara i-share ang how naibawaan sa CapCut guys. So ingani, i-click ang CapCut. As you open the CapCut, mag-create ka new project. Tapos, mamili ka og video. Kinira akong gipili guys, kay para simple. Kaya igor man ko mag-share sa huwang naibawaan sa CapCut. After na guys, mangita ko og kanang putlon sa nina ko guys kay para maghimo ta og introduction na to sa ato ang video, no. So ako ana siyang gi-split. Pagkahuman na guys, ako siyang gi-drag to front for para beginning ba from the start. So diana. Tapos ko siya siyang gitanaw maayo ba siya pagka ano nya dayon diha ding mag-stop tada sa kilid kaya to ang insertan og stock video arita sa stock video nya black lang na to ang pilion guys. So as you can see na ay gibawal ang CapCut nga dili maghalhala og butang og kanang nay mga magbutang og kanang nay original ba kay para dita maka-copyright. So mao na ni ang mga pilianan guys. So kini nga huwang napilian para for intro na to guys. Unya, kana siya pwede na siya ma-drag guys. Dayon na guys, pwede na nato siya dapat i-make sure na to no nga kanang naay yang ratio for YouTube. So arita sa ratio. Haman ang ratio dara. O ratio 16/9. 16:9 dai joke. Nya man na guys. O di ba? Play na to ni guys na mura na siya og kanang ratio na mga TV ba. Put man na siya guys. Nya dayon na mag-insert niya ta guys o kanang naay black nga blank kay para magbutang tag introduction og kinsa ka. So arita sa stock video, i-click na to ng stock video nya. As you can see no, ingana daga na siya kapilian pero ari sa ta sa black kay para to ra i-overlay to nya. Gamay ra man na siya to ng tas-an. I-drag lang na nimo imora ng birahon. Nya dayon insertan og overlay. Nya nga tong i-overlay na guys is katong stock video gihapon pero ari ta sa animation. Dili ta sa cut out text kay di man ta maka-cut out ana gihapon pero okay ra gud na siya og imo na insert guys. Ari ta siya sa animation kay para ma-edit-editan na to butang-butang og saniba. So click nya dayon diha ingana na siya og porma no. Pagkaman na guys, imo na siyang i-drag nya imong iliko para mahimo siyang landscape. Nga na i-landscape nimo porma. Kapila na guys, gamito na nimo ng finger nimo paliko lang. Control lang sa fingers guys. O nga na siya na guys no. Nya ato ang overlayhan og photos. Nya direta sa ato ang nay pinakalubot nga part guys. Karing malalubot-lubot bitaw nga posing. Yung man na guys, ato anang i-edita na to guys no. Ato anang i-masking guys. Ay sa mask. O nya circle lang akong ganahan of course kay para ma-center ko charot. O nya pwede na mo siya madrag-drag guys ha. O gusto ka og hanap-hanap, gusto ka og klaro patay ang microview. Or kung gusto po kag padak-an pwede kayo guys. Depende ra na sa imong style guys. Ikaw ang magbuot guys. Kini nya ang huwa lang guys, ang ako ani is kanang gusto ko makita na kung kunot o di ba? Unya humana na guys. Nya na no. So pagka center na diha guys, imo na siyang buhian sa maniya. Let go na nimo guys. Unya dayon nimong padak-an para motubo guys. Para motubo ang imong gugma niya. Charot. So inganan lang siya guys kanang dapat imong i-fit, dapat sibo mong duha kay para dili mo magsigig bugno. Charot no. Unya sige lang tagugma ni day. Ay na day kay di taga korta ng gugma day. Nya manana kay na ma-fit na siya no. Unya i-play na to. Okay, ingana. No, diba? Pack na siya guys. Wala kanang nay sounds pwede na nimo ma-insert tanong sound nga kanang pinabungga bitaw nga intro.
ikaw po bahala ug unsa nga sounds imong pilion. Kaning nga ho kay wala man na ho gi insertan og sounds kay ang ho ang itudlo kay unsa naman pagamaw og introduction. Murag kanang nag-share lang ko ba og unsa yung nabawon sa CapCut. So kini humanan ni magbutang ko og text og unsay nga nako unsay nga sa huang channel. So amo ni ang channel Lizel Vlogs. So muna na nya after diha ako ana siyang i-drag na ko na siya guys. Magpili pero kanang may mga butang-butang guys nga kanang gusto kag lami dapat maningkamot jud ka og kanang edit guys. So ako no mahilig man ko mag-edit, mag-design. So, fit ko aning mag-CapCut ko. Mahilig po ko mga fonts. So, namili ko fonts nga murag mo bagay-bagay pod. Pero paran ho, mo ni bagay. Lahi-lahi mong gutag mata guys. So, paran ni mo, maot na siya. Ayaw na sundo ka. Pero, gusto ka nga na yung muhang font style. Kana, pwede ra pod. Dagan magkakapilian na guys. Nga na mga jud ang kalibutan, no? Dagang kapilian. Muna nga dili kaguol guys o wala pa kaiyabron kay daghang tao sa kalibutan charot. So ayan na siya no, dapat ipa-center na siya human mag-change ka color pwede ra pod pero mas mo prefer ko og black and white ra nga huwa. Okay kay para murag malay show pud siya bang mobagay siya sa pagka open pa lang ana. So pagkahumanan na guys, atong hiuyon-uyon ang iyang transition. Nya. Ato ang butangan og animation effects. Nya nga ho ang napilian na ni guys is kini. Kining murag mo bukad bitaw si Jai nagka-introduction. Pero daghan makagapilian ay in, ay out. Nya nga ko in nga kanang na mo siya mo appear ba nga mo bukad sa nibay tawagan na o, di ba? Nya after na guys atong tanawon o pack o ingana na siya guys. So porma guys nya dayon diha naglibog naman ko kung siyang buhaton. So pagkamanani o diba alivugers ta kaday. So naguyon-uyon manggugo sa transition. So dapat ako ang timingon ba nga ana ikat na nako ng dapita kay para magdungan sila ka pagka magka-disappear ba charot no, magdungan sila og biya o diba unya humana na awa na siya ng insertan guys. Insertan na po na nako og darata sa animation pero pili-pili sa lang ko ni guys kay murag mutanaw lang ko og di ko ganahan aw di pod pero og kamo ganahan mo pwede ra pod dagan man kayo ng kapilian guys. So install now CapCut charot gibarian kong CapCut no. So kini nga ko ang napili guys para ani siyang insertan og text. Okay nga na siya nagunhuna pa jud ko kaniba pero no choice lang ko during dapita kay ugari ko sa nail celebration or sa out of text cut of text out of text o saan ba na ara na lang ko sa animation kay para makauyon-uyon ko butang ko text. Okay so wala nang butang guys dugayin kayo mo butang nga naman dyan na guys, it takes time guys nga magunahuna ka guys sa mga butang-butang kay para dili ka magmahay na kauman guys charot no. So dira na kini nga transition pwede ra ni si Janim mo i-rotate gamit ra gyapon tong fingers nimo guys ha inganaon mo guys ana nya. So para ma-landscape na siya guys o di ba unya kay ning lapas man siya sa huang video guys. So kailangan ako ang i-drag pataas nya lapas na pod. Okay uyon na guys gamitan niyo ang utok ninyo saon pag-edit guys charot joke sinusuko mo na hala suko lang nyo man na guys kay magbutang ko na og text guys. So dire stop ko diring dapita no unya magbutang ta og text. So hong butangan og like indiretso mo siya like dili lagi padalos-dalos og like. Okay like space nya dayon butang sa tunga diha
diha kay para di ba? Unya ho na siyang putlon guys og lapas na siya sa circle kay dili na pud siya more na siyang bagay ba og kanang i-appeal pa nato sa circle. So ayun nga pag na disappear na sa katapaabot na sa triangle. So ana nya ato ang butangan na siya og kanang na-sticker. Naglibog ko unsay sticker nga ho ang ibutangan ni guys. Mag-love ba ko? Mag-heart ba ko? Ano ba? Mamahalin o mamahalin talaga guys. Mamahalin o i-like lang. Mamahalin talagang gusto ko Ayoko nang like lang. Charot, no? So, dili ta sa triangle guys. Kay dili mabagay ang heart sa triangle. So, ta sa circle. Kay pa-circle man pod ang iyang gugma. Charot, no? Naglibot-libot lang ang iyang gugma. Charot. Bisan kinsang gigugma di ay kay libot-libot man ka. So dili ta diha sa triangle ha. Dili ta sa circle. Depende na pa mo gustaw na nimo pagbagay-bagay sa mga butang-butang sa mga shape. O kanus ra pud mo taman putlon, pwede ra pud mo i-drag guys. Kita ka nang nagaputi na si kikilid, imo lang na siyang i-drag. Nya after that magbutang ko og subscribe. Ingana lang na siya pag lettering guys no mag-an lang ta return na diha tanawa lang og unsay nga mga gipang click maklaro man og unsang mga gipang click no nya after diha butang nako sa left ang subscribe unya magbutang na pud ko og follow dapat followhon gyud ko nimo guys kay para makakita ka sa huwang mga vlog charot no murag kinsa dapat i-follow. Naargo na nimo. Buta na bitaw ka. So, nga na siya guys, ang dibutang sa right, no? Kay para, mura siya og kanang naay, nisabay ra po siya sa transition. Pero ako na siyang putlon kay murag ning naglivogers na po siya sa kanang ano. Adiha lang na siya guys. Depende na nimo putlon ba na nimo di. Basta kaning ahos ang butangan og share. Sa tunga ni siya ibutang guys diha kay para siya og kanang naay more pa siya nasakpan po nang naglabay-labay nga transition. So na after na diha is kuha na ngana guys ngana na para dili siya mo abot sa katong nanay circle kay di na pud mo bagay og mabtan sa circle guys. So ana na siya dai nya atong butangan og picture na po na guys kay circle man. So ako ang butangan kinidagway gyud na namong duha namong dada pero ay magsaba guys ha kay ahuan ning putlon guys kay para hindi naman may bawan og nako uyab charot mo pero di guys nga purpose kay Lizel Vlogs gani nya nay dagway ni dada di wag ta ganyan. So dapat focus lang ta kung unsang naa sa team na to no gawas og ni anak kong in a relationship vlog. So ako jud napilon pero kini lang ako ang ibutang kay kung dagway lang kay Lizel Vlogs gani okay no pagka selfish na lang dai. So nga na lang na no. So ato na bagay-bagay dapat i-fit gyud na nato kay para mura po gugma guys ba dapat fit mong duha para dili mo magkabuwag di mo magkasinabot guys charot. Okay sige gugma sige mga na siya guys talijok pero atoan na siyang putlon depende nimo kung gusto kag putlon ba na nimo o dili basta kay ug ako putlon ako na nimo abot nga lain nga shape. So ano siyang i-review sa ug unsa na ba nga na. Okay. So as you can see here, nga na siyang forma. Nya after that, ato alang pong butangan og stickers. Dara man ka mag-click naman ka ng stickers diha. So imong butangan og kanang naay murag magsugod na ang play ng video. Padung na mo play ang video nga na. Okay, di ba? Pagka-play na dayon diha, di nga na siya. Nya human yan na siya click na kay nilapas man siya so kung i-drag para gikat na ko ba kay para musibo siya
So as you can see, gagmay nga ho ang mga video, no? Gagmay ang mga size sa video kay portrait man na siya pagka pictura, pero pwede man mo siya madrag into landscape. Kapag ma-fit siya sa 16:9 for YouTube quality size. So nga na siya guys. So di ba? Ni fit na siya. O nga na na siya pag fit. Kay para makita gyud nimo nga buo. Okay? So manana maggama na pud ta og for ending. Depende kay po nimo kung sa imong pilion nga ending. Basta kay daghan ra kayo kapilian dia sa kanang stock videos. Pwede ra pud og magbutang ra pud ka og kanang manually nga. Simple lang. Pero kini nga okay pinabungga or skintahay kay mag nay kanang siga-siga ba. Nya human nahawan na siyang butangan og butangan na siya text. Kalimot man ko guys og butang og transition sa sound, pero okay raman na siya guys kay naraman diha nang kanang kakita ka ng sounds, inag-click nimo ng sounds kay anang audio mo ang pulian og sounds ba or voice over ba or effects. Daghan kayo mga kapilian na guys, pwede ra ikaw rin magbuot guys. So kaya na sa gibutangan og thanks for watching dire sa atuang kinalasan guys, panapos ba. Nya mo na guys. Yeah, see you on my next vlog. Ana lang na siya. So kuya kayo no. Ana no. Pero para na ko kamera ni siya dili mabagay. So dapat so ako ang gibutgi ana no return kana bang nay ana ko basta kay return i-click ra tong return kay para mabuwag silang duha nga naman jud na siya guys, kailangan og space ang usag-usa charot. Okay, mao na ni siya humana nga ho ang pag-edit. So muna na nga na siya. Sample lang na siya guys ha, nga kanang mag-insert og effects diha oh. Effects. Pili ra ka no. Wow. Nga na ano ba? Pwede ko kay bang mingog wow para sa katong nayan oy. Pahinga na to guys. So mao na to siya. As you can see, nag-play nimo. Di ba? Nag-play guys. Naa siya kanang murag kanang thrilling kintahay sa imong video. So that's all for today's video. O di ba makita na ninyo og unsa jud kalisod ang mag-vlog, unsa kalisod ang mag-edit. So this is Lizelle. Bye.